Kini ang kabahin sa mga pangutana. Ikaw nga dugay na kaayong nagpuyo niya ng maong yuta. Nasunod pa na ang maong yuta gikan sa imong lulo. Ngadto na sa imong ginikanan ug ikaw na maoy nagpuyo ana karon. Mahimo na ba ang maong yuta? Doon na gingon sa atong balaod nga katungod sa mga nagpuyo sa yuta. Pangutana, ikaw dugay na nagpuyo sa yuta apan wa kay titulo. Imo na ba ang yuta? Ubos mga kasama, mga kaigsunan, sa Article 1117 sa ato ang New Civil Code. Dunay mga pamaagi aron mapanag-iya nimo ang yuta bisan wa kay titulo. Unsa man kini? Kining gitawag og extraordinary acquisitive prescription. Unsa man ning prescription? Sa inato pa mo expire ang katungod sa tag-iya aron bawion niya ang yuta. Ug ubos sa balaod, kadtong nagpuyo sa yuta sa hataas nga panahon sa 30 ka tuig pataas, unya wa gyud naggunok ang tag-iya pagpapahawa sa nagpuyo, kadtong nagpuyo sa yuta, mapanag-iya na niya ang yuta. Kana ang gitawag sa balaod og extraordinary acquisitive prescription. Samtang ang tag-iya yuta gitagalan usab sa balaod og napo lamang katuig aron mawion niya ang yuta gikan sa tawo nga nakapatitulo og wa kahibaw nga aduna day lain nga tag-iya sa yuta nga iyahang gipuy-an. Pananglitan ang tag-iya sa yuta ni abroad, unya dunay ahente nga guwat sinanggo ni baligya sa yuta ngadto sa buyer, ang buyer ni salig sa mga titulo o uban pang mga dokumento nga gipakita, wa gid siya kahibaw nga dunay laing tag-iya ng yuta, in good faith ang buyer. Unya iya hapaginang napatituluhan, ningon ang balaod, kadtong tag-iya yuta, dunaray katungod nga iyahang bawion ang mao nga yuta gikan sa tawo nga nakapatitulo sud sa napo ka tuig. Mulapas na ang napo ka tuig, kadtong tag-iya sa yuta nga bag-o, in good faith, kun way kasayuran nga dunay bikil sa yuta, maunay tag-iya sa yuta. Samtang akong balikon sa gitawag og extraordinary acquisitive prescription, bisan pa man og nahibaw na daan kadto nagpuyo sa yuta nga dili iya ang yuta o dunay lain, pero ang tinuod nga tag-iya wa gyud nagpakabana og nilapas na og 30 ka tuig pataas ang iyang pagpuyo sa mao nga yuta, ningon ang balaod, kadtong nagpuyo sa mao nga yuta, iya na ang yuta. Pangutana, unsa man ning gitawag og mga informal settlers? Dugay naman kay sila nagpuyo sa yuta. Nganong sagad sa mga kaso nga moabot katus korte, mapildi lagi sila. Tungod kay wa magpasabot kana nga og sud sa 30 ka tuig na nga pagpuyo, di na lang kamo presentar og ebidensya ug magkaso na gud ngadto sa korte, kinahanglan man gud nga mo presentar og ebidensya. Pangkihaon ang mga informal settlers, mo claim ang mga informal settlers nga nagpuyo sila ng yuta lapas na 30 ka tuig,
apan why na presentar nga mga dokumento sa taas nga panahon sila ang pagpuyo. Wa sila nakapresentar og tax declaration, wa sila nakapresentar og mga resibo sila ang pagbuhis. Gilupig yun ang ilang ebidensya. Kaya wa magpasabot nga og dugay na kay ka nagpuyo ng yuta, panalitan og mo file og kaso at nag-yuta, daog ka na. Mo presentar ka gihapon og ebidensya. Now, akong balikon. Kadtong tag-iyas yuta, kamong tag-iya bas yuta. Magtugtugan ni mo sa inyuhang katungod. Unya mapunta na naai sa lain ang yuta nga inyo hagyod o kadtong bag-ong ugmad o nakapuyo o nakapalit ang yutaa, iyahan ang napatituluhan o wa siya kahibaw nga doon na dahil laing tag-iya ng yutaa, na po ragyod katuig ang tagal ninyo aron bawion ninyo kanang maong yuta gikan sa tao nga nagpalit o maoy naggunit sa titulo sa yahangan. O wa na tituluhi kamo mga tag-iyas yuta, aduna ra sab moy katungod nga bawion kanang inyong yuta sud sa 30 ka tuig. Lain pangutana. Pananglitan ni ingon ang tag-iyas yuta nga sige po ilanan niyo diha dong. Unya ang pagpuyo ba kay pinagis pag-uyon sa tag-iya. Lipay kayo to nagpuyo sa yuta. Kay gitugtan silang mo puyo sa yuta sa tag-iya. Diabot ang panahon nga mohawa na sila o moabot ang panahon ba nga papawao na sa tag-iya yuta kadtong nagpuyo. Mingon dayon ang nagpuyo yuta, oy madam wa na kay katungod nga mapahawa na mo kay lapas na mig 30 ka tuig nga nagpuyo dinhi. Amo na ning yuta, sakto ba? Ningon ang balaod. Dili. Kay kana bang gitawag og possession by mere tolerance. Dili kana mo ipikto aron ma-transfer ang ownership ngadto sa pagpuyo o sa nagpuyo sa yuta. Buti pasabot. Kung nagpuyo ka ng yuta, apan nahibaw ang tag-iyas yuta sa imong pagpuyo, gitugtan lang ka nga mopuyo ng yuta, bisan pila pa ka katuig nga nagpuyo niya nang mao nga yuta, ubos sa pagtugod sa tag-iya, dili gyud na maimo ang yuta. Kadtong gitawag og ordinary acquisitive prescription o extraordinary prescriptive o kung extraordinary acquisitive prescription mo apply lamang kadto sa nagpuyo sa yuta kung wa kahibaw ang tag-iya sa yuta sa nagpuyo o sa pagpuyo sa iyang yuta. Pero nahibaw garidaan, gitugtan lang mo nga mopuyo ang yuta, sa gikaingon na bisag pila pa na katuig, bisag 1 million years pa, bisag 2 billion years pa, o ang inyong pagpuyo, ubos sa pagtugod sa tag-iya, nahibaw mo daan, dili na inyong yuta, di gina, mainyo kanang mao nga yuta.